Pipila ka dalan sa Davao City ang gibaha atol sa kusog nga ulan kagabii. Daw dagat na kining kalsada sa Barangay Tibungko sa Davao City kagabii dihang mibunok ang ulan. Sumala sa uploader nga si Will Caballero Atis, pauli na unta siya dihang misugat kaniya ang taas nga tubig baha sa kalsada. Sa impormasyong nakuha sa GMA Super Radio Davao gikan sa BDRRMC Panakan, taas nga level sa tubig ang nagpondo sa National Highway sa Barangay Panakan sa Davao City atol sa kusog nga ulan. Hinuon, mihubas rasab ang tubig baha sa mga kalsada dihang miunong ang pag-ulan. Sumala sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office ang pagbunok sa ulan sa syudad kagabi tungod sa localized thunderstorms. Base sa General Flood Advisory sa Pag-asa sa Davao Region, posible ang pagsaka sa level sa tubig sa mga kasapaan sa Davao Oriental, Davao de Oro, Davao del Sur ug Davao City. Busag iabisuhan ang mga Local Disaster Risk Reduction and Management Office ug mga nagpuyo sa low-lying areas ug sa mga anaa sa risgo sa landslide nga magbantay sa mga posibleng pagbaha ug pagdahili sa yuta.